Itong mga Pilipino, gitawag man itong mga miyembro sa GKK. Gagmayng kasikas kaon. No? Nananala sa itong kultura. No? Gamay lang ang okasyon sa balay, ah, lako kayong kaon. Dili sa magpabunyag, ganun magpabunyag, wala pa mo ihanda pa der. No? Dili sa magpa-blessing sa balay, ganun man, kaya wala pa ipakaon sa pari. No, masahe, maulaw na lang tang, wala man ming mga pari, tanaw ninyo na ang kaon. Dili good ninyo dawaton ang grasya sa Dios, basta wala mo ikapakaon. Mo lang nga gitawag tag GKK. No? Musa, dili lisod sabton ngano nga ang Dios na mo'y naghimo sa tibuok kalibutan, sa tibuok universo, gustong magpaduol ka nato sa dagway sa kinananay. No? Na kuno to'y istorya sa kung nakadungog naman ni katawa lang sad mo kay para dili mahalata nga kapilanan ninyo ni nadungog. Istorya sa galay sa kamuti, kaya ilaman siguro mo, galay sa kamuti. O sa kanding o sa tao. Usa ka adlaw ni ana, ang galay sa kamuti, naka-obserba nga sa iyahang unahan, adunay kanding nga nanabsab. Yan ingon sa siyang kaugalingon, maayo pa ning kanding kay makaadto bisag asa niya gustong adtuan. Ako in town nga galay lang sa kamuti, ni aradyog ko nining isa ka lugar kung asa ko gitanom. Nya nakadungog ba ng kanding ambot yun sa pagkahitabo, ah minduol ang kanding unsay imong gihunahuna. Ningon ang galay, ikaw ba maswerte kayo ka kay makasuri-suri ka bisag asa, ako ani di gyud. Ningon ang kanding, aw, sayon ra may solusyon ana. Kung gusto ka nga makasuri-suri pod, kinahanglan mahisama ka nako. No? Nya aron mahisama ka kanako, kinahanglan kaunon ta ka. Nauna sa galay, paita sad no, kaunon ko. Pero mahisama man sab ko niya. Sumisugot na lang ang galay, o nya sige kanding, kauna na lang ko. O gikaon sa kanding ang udlot sa kamuti. Sa kadlaw ni ana, ang kanding nga nagsuri-suri, nanabsab, nakakita og tao. Lugmingon ang kanding, sana all. May paning tao kay pwede pa makaadto sa mall. Pwede makasuri-suri, maadto beach. Pero ako in town, dire lagi ko sa gitugwayan nako. Og sa unsang pagkitabuan, nadungog sa tao ang iyang gihuna-huna. Og mingon ang tao, unsay imong buot pasabot kanding? Yun ang kanding, may pakatao kay makabuhat pagka kung unsay gusto nimong buhaton. Ako pod unta, gusto po kong mahimong sama nimo. Og mingon ang tao, ay, sayon ra may solusyon ana. No? Kung gusto kang mahimong sama nako, kinahanglan kaunon ta ka. Nauna sa kanding, mamatay ko, pero mahisama po ko sa tao. Umisugot na lamang ang kanding og diha-diha nahimo siyang kilawin. Usa ka adlaw ni ana, ang tao nagampo diha sa simbahan. Nagluhod siya og nakahuna-huna siya, unsa ka ning mahimong sama sa Dios, no? Siguro kung sama ako sa Dios, wala na siguro yung kaguol. Puro na lang siguro kalipay. Wala na yung kasakit, wala na yung mga pagsulay. May untag masama ko sa Dios. Og nakadungog ang Dios. Og mingon ang Dios, o tao, gusto di nimo nga may sama nako. Sayon raman ang solusyon ana. Og mingon ang tao nga, ayaw na ta Dios. Ang galay gikauna sa kanding. Ang kanding gikauna nako. Ay kung ingnang imo pug kung kanon. Og mingon ang Dios, dili. Aron mahimo kang sama nako, ako ang imong kanon. Ug mo kini atong gisaulog karong adlaw. Kauno nato ang Dios aron kita magkaanam-anam ug kahisama sa Dios.
ang usa lang mga makapugong nganong sa sige na tugkaon sa Dios, dili gyapon ta magdugay gyapon mahisama kita sa Dios. Ang sala lang ang makapugong nining maong proyekto sa Dios. Busa mukooperar kita sa Dios aron sa matag dawat nato sa iyang lawas og dugo, hinay-hinay usab kitang mahisama kaniya. Dakong kooperasyon kining atong pagabuhaton karon niining pipila nato ka mga kaigsuonan nga mga extraordinaryong ministro sa pagpakalawat or extraordinary ministers of holy communion. Mo ni tinuod nilang pangalan nga sa atong komon nga sinultian gitawag og lay minister. Gamay lang mo, gamay lang katikeses gamay. Dili na tama ng tawagon sila lay minister. Kay ang ordinaryo nga ministro sa pagpakalawat mao ang diakono, ang pari ug ang obispo lamang. Apan tungod sa kadaghan sa gusto mo kaon sa Dios, nya gamay ra ang pari, diakono ug obispo, maglisod ang mga pari, obispo, diakono sa pagpakaon sa tanang tao sa Dios. Busa ning tugot ang atong arsobispo nga dunay pipila ka mga nagtahan sa ilahang kaugalingon aron mutabang sa mga pari sa pagdala sa Dios sa lawas ni Kristo ngadto sa katawhan. Muna gitawag sila extraordinaryo nga ministro. Kaya ang ordinaryo ang diakono, pari og obispo lamang. O kini sila mikooperar aron mahitabo kining Dios nga nagpakaon sa iyang kaugalingon sa tao aron ang tao mabuhi sa dayon. Sa atong pagkooperar sa kabubuton sa Dios aron magkaanam kitag kahimo nga sama sa Dios pinaagi ni Kristo, usahay ang makapugong ni ana gawa sa sala o ang sala, no? Ang sala ang makapugong ni ana, pero ang sala bunga man sa tawhanon lang nga panguna-una. Usa ka tawhanon nga panglantaw sa realidad. Sa atong ebanghelyo karon nakita nato nga kung dili pa tungod kay ming insister si Kristo, no? Dili unta mahitabo ning dakong milagro. Kay ning balibad naman ang mga apostolis unsaon man namo pagpakaon niining daghan man kayong 5,000 ka mga lalaki, lalaki pa lang ang giihap, o pailabot ang mga bata o ang mga babay. Sa tawhanon nga panglantaw, sa human logic, murag tama ra gyud nga mobalibad ang mga apostolis. Apan ipakita ni Jesus kanila nga kining buhat sa Dios sa paghimo kanato nga sama sa Dios, dili kini nagsunod og tawhanon lamang nga panguna-una. Magkaanam kita kahimo nga sama sa Dios, dili ni tungod lamang sa atong tawhanong paningkamot, kundi nagsunod kini sa logic sa Ginoo, sa divine logic, sa panghuna-huna nga Dios nun. Busa sa dihang gipakita, gihatag sa mga tinun-an ang kung unsa lay naa nila, 5 kabuok pan ug 2 kabuok isda. Kung unsa lay naa nato, mauray gipangayo sa Ginoo. Ug kanang unsa lay naa nato sa unsa pa nakagamay nga tong ihatag kaniya, mao kana ang iyahang i-convert, himuon na instrumento aron kita mamahimong sama sa Dios. Kini ang misteryo sa Corpus Christi. Ningon si Pope Francis sa usa sa iyang mga homilya mahitungod sa Corpus Christi, "The feast of Corpus Christi asks us to convert to faith in providence so that we may share the little we are and have and never to withdraw into ourselves." Ang kini daw ang solemnidad sa Corpus Christi, nagdasig ka na to, naghangyo ka na, nag-agni ka na to,
aron musalig kita sa providensya sa Dios. Aron mutuo kita nga ang Dios nagapakaon, ang Dios naghatag sa iyang kagalingon. Ug kun mutuo na kita ni ana, insa we may share the little that we are and have. Ato sa ipaambit bisan unsa kagamay ang naa nato. Ug dili kita magkinabuhi lamang alang sa atong kaugalingon. Mo kini ang challenge mensahe siguro ni ining Corpus Christi nining tuiga. Nya bisan ako sa personal nga pamaagi nahagit ni ini kining musalig ug mutuo sa providensya. Personal lang nga kasinatian dinhi sa tuang parokya. Ako naning na share ka isa. Tung bag-o pa kong niabot, napansin ako sulod sa isa ka tuig 2021 nga kining parokyaha ang description na kuani sa Tagalog pa, isang parokya na nabuhay sa patay. Nabuhay sa patay, Padre. Perting daghan ang funeral mass aning parokyaha kanito. Unya, nabuhi ang parokya tungod sa mga patay. Ya, kaniadto naapamay aransel ang funeral mass 1,500. Kaya lang sa dihang napansin sa mga obispo sa tibuok Pilipinas nga tungod nining aransel naghunahuna na mga tao nga gipalit lang nila ang sakramento, no? Muna nga nakadesisyon tungod pod sa tuang pagsaulog sa ika-500 nga tuig isip Kristiyano, gitanggal ang aransel sa funeral mass. Ang aransel meaning kanang fixed amount nga imong ihatag, ihalad. Nagtuo ang mga tao bayad na, pero halad pa, salamat ka na. Aron lang mawagtang ka ng pangunauna nga gibayran ang sakramento, kaya mga tao, muanhin naman, Father, tagpila inyong patay. Kung hawa man ko na maligyag patay. Kung aron mawala ka na, niadtong Abril 24, nagpagawas og sulat pastoral ang atuang arsobispo, mingon nga, wala na'y fixed amount. Manang muduol sa opisina, magpamisa, no? Sa patay, magpa-funeral, o mangutanag hiyapon siya, tagpila niyong patay ang tubag sa taga-opisina, wala may bayad ang sakramento. Kaya di man mabayran ang grasya sa Dios. Apan, ang imong ihatag, halad pasalamat, sumala sa imong pagka manghihatagon sa imong kapasidad nga muhatag, alipay kay imong tao. So pwede na ning 300 aw dawaton rasan, pero gipasabot na sa ilaha nga naatay kuryente, stipend sa pari o kana mga uban pang gasto sa misa, no? Pero ah, sige, kini lang 400, dugangan lang 100 gamay. Muna nga, sukad niya ito, oh, tapado ang parokya kad mataghigayon. O niya, watay mahimo, marumingon lang tanga, musalig kita sa providensya sa Dios. O mauni nga, wapa na ito na sugdan, pero sa di madugay sugdan na ito, kining gitawag o stewardship program sa parokya. Nga diin, kita, diyan tagwa, patay-patay, no? Pero muhalad pasalamat kita sa Dios o ato kining pamaagi sa pag-atiman sa simbahan sa atong pagtuo nga maoy agian sa grasya sa Dios. Madawat na to ang mga sakramento, madawat na to ang Eucharistia, madawat na to ang Corpus Christi tungod sa misyon o sa ministeryo sa simbahan. Busa ato usab nga atimanon, alimahan ang simbahan. Kini apaman kini sa kalibutan. Ngo siguro kini maigsoon ang mensahe sa Corpus Christi nga makaamgo unta kita og mamahimo unta kitang musalig sa providensya sa Dios og mopaambit bisag lima lamang kapan og duha ka isda ang nanato sama sa gihimo sa mga apostoles. Ug hinaut nga matag-usa ka nato mamahimo usab nga
pagkaon ngadto sa uban. Nourishment. Let us also become a nourishment to others. Pinaagi sa pagpaambit nato sa tuang talento, ginahanglan kitag choir, mutugtog, mubasa. Pagpaambit nato sa atuang panahon, ginahanglan kitag mga leaders sa GKK. Pagpaambit nato sa atuang mga kagtangan, ilabi na nining atong dako kayong proyekto sa pagtukod sa atuang simbahan dinhi sa parokya. Mahimo unta kitang eucharistikanhon. No? Let us become eucharistic in our thoughts, in our words, and in our actions. Hinaot nga ang mahal nga Birhen, mutabang kanato niining maong paningkamot. Amen.